Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Batan. Ingon man sa mga artista nga makatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tagualan ko ninyo sa pangan nga Kyla, 19 anyos, minyo ug may usa ka buok anak. Itago na lang ang akong address. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong anak nga usa ka tuig ug tunga na. Apan dili pa gyud makalitok. Aron inyong hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Kayla. Ma, Oh, na ano mang bata, uy. Huwag mo patutya nga sige naghilak. Abot mas pikas bay ang hilak ni Ana. ay, aman bitaw ma, gipatutoy na nako. Pero di man gyud motutoy na ako ma. Uy, kung ba na? Eh, formula na lang na. Ha? Papalitig powdered milk ni Kurt. Oo ma. Nahilom ng maldita ay nga ni tutoy sa bibiron. Ay, pastilan. Pagastuhon gyud ay mo anong bata kaila. Nganong di man ka siya motutoy sa akong suso man no? Ay, bati siguro kagatas, uy, way lami. Ha? Ingon pa nila, may parat-parat kuno nga gatas sa inahan. Way lami para sa bata. Maong basig ingon ni Ana ang gatas nimo. Sus, pastilan ra ba ning bataa nga dili ma-breastfeed. Dugay sad ang iyang development og magsigig kasakit-sakit. Mao ba ma? Ay, salamat. Kay nakatuog ng akong anak sa iyang duyan. Magkit ni kalipay sa sa kainahan, uy. Nga makatuog ng iyang anak nga bantayanan. Kay makabuhat-buhat naman tas mga buhaton din ni Spy. Manlaban ako dito sa tapay. Oh, asa man ka, Kayla? Nagda ka man anang balde og planggana. Manlabas ako pa. Asa man di si Inday? Nakatuog naman pa, tuas duyan. Gisirada ni mo ang pultahan. Kaya nabayay mga pag-umangko nako nga magsudsud diha. Basig matugaw ang bata. Gisirad-an ra nako pa, pero nako ilak. Oh, ya, sige. Ayaw pagdugay ha ka basirog maghilak niyang imong anak. Opa. Hapit na gid ko mahuman og lapa. Meki, papagit ko tawag ka sa akong utak. Nagpagit tingali si Inday. Kayla! Oh. Pauli sa diri! Pagdali! Ano man dos papa nga nagsyagit man? Oh. Kayla! Oo, opa! Nana! Naunsa pa? Nagluom-luom ning batag hinilak ganina. Kay nanood ay sa kwarto ang uban ko mga pag-umangkon kay didto nagduwa-duwa. Natabyog ko noog maayo ang duyan sa bata. Ug napakong sa bungbong ang dapit sa o sa bata. Unsa? Kayla, wa kay nabantayan sa imong anak? Kay nga naman di ay ma. Ganina ba? Nagsige ko og hagwa niya. Pero dili man mo katawa. Ha? Wa siya'y reaksyon ba? Unya kung tawgon, dili sad mo lingi. Oh. Dili ka bungol ng bata, ah? Unsa? Kaduha gyud man disgrasya ang uo sa akong anak, kay diha say kausa nga giwaman siya sa iyang iyaan sa akong bana. Naigo sab kuno sa tabla ang o ni ini. Perti sab kunong luoma og hilak ug milagom na ang habil ug hinilak. Naulian ra dihang gihilam-usan nila og tubig ang naw. Ug gikan adto, wa na gid ko magpahuam sa akong anak. Unya, na, hilom na nak. Yan na lagi to si Papa nga nagpalit og tambal mo. Suwayan ni mo, uy. Kapahilom anong bata kaya. Nagsige naman na naghilak, oy. Oh, init kay si Inday, gilantan. Oh, kailan tanda ay na? Niya nakainom na nagtambal. Wa pa ron ma, kay nagpalit pa mas kwarto tambal. Oh, uy, hala, dugo! Ha? Usa dugo ma? Wa ka makakita nga nagdugo ng ilong sa imong anak. Gisunggo man na. Naginugo, naano sa manis Inday ma? Unsa pa yung buhaton ma? Ibalik nagpa-check up sa doktor. Niya na, Kayla. Napalit na ako mga tambal nga girasitas doktor ni Inday. Niya sa antibiotic. Luya sa itong anak ko ito eh. Bata pa gani, bunog naman kay sa lain-laing tambal og antibiotic. Dali ra magud kayo siyang masakit. Ug namala ka sab ko anang dili pa siya makalitok maskin tudluan na tog paglitok sa mamag papa. Di ka ni siya amang? Kurt, Mauna ka na nga akong giingon nimo kani adto nga masakiton gyud lagi ang bata kung dili makasuso sa inahan o dili ma-breastfeed. mao gyud ka, ma. Kapila na na nako na pamatud-an kayla. Nga basta bata nga dili makadidi sa inahan, masakiton og late ang development. Kaning dili pa siya makasulti o makalitok, ma. Kabahin ka ni sa late niyang development. Posible. Pero dili sab kaha na tungod adtong pagkabata pa kay niya. Ya, nagsige kapakong ng iyang o. Pa, Kay wa ba yag kakakita kun unsa ka kusog ang pagkapakong sa iyang o dihang natabyog og kusog ang duyan ug napakong ang iyang o ug katong natagakan siya og tabla. Ah, ipa-check up nag doktor ang o sa bata oy. Ipatanaw na iyang utok. Basig dadaot ang utok ana. pa. Usa ka tuig na og tunga ang akong anak. Apan dili pa gyud siya makalitok, maskin mama og papa na lang unta. Og murag bungol nga dili mo react kung tawkon, og dili pa sab siya magkamaong mulakaw. Ang ako mga pangutana mo kining mosunod. Unang pangutana, tinuod ba nga ang bata nga dili makasuso sa inahan o wa ma-breastfeed, masakiton og late ang iyang development? Ikaduhang pangutana, usa ka tuig og tunga na ang among anak. Apan dili pa gyud makalitok, bisag mama og papa na lang. Ug murag dili makadungog kung sampiton. Bungol og amang kaning among anak. Ikatulong pangutana, bata pa lang siya nga magsige og kapangka ang iyang o. Posible ka nga mao ni ang hinungdan kung nganong late ang iyang development ug dili makadungog. Ikaupat ug katapusan, asa man namo ni siya ipatan-aw nga doktor nga kanang gamay lang unta ang among mapairan. Kaya ang kita sa kumbana gud, gamay ra man gyud. Igo ra sa among pangonsumo ug para sa gatas ug diaper sa among anak. Palihog, tabang yung tambagi ko, kini ang akong suliran, Kayla. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw dinhi sa atong programa kini nga akong suliran once again ani na sa bako si Dr. Rene Obra makig-uban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical, psychological, emotional, behavioral ug mga drug related nga mga problema. Kaya ko usa man ka medical doctor, usa ka psychiatrist ug usa ka drug addiction specialist. Kasi-kasing pamaagi sa pagpadala sa inyong mga sulat suliran di kanamo. Pwede kayo padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o diri ba sa mong buhatan sa third floor UCR Martinez Building, Osmeña Boulevard ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kining when you believe in your purpose, nothing can stand in your way. Ha? Dili tuho ay lang nga may ma-realize nimo ang gusto nimong mahitabo sa imong kinabuhi, ha? Naay daghang mga obstacles. Wala may sayon aning kinabuhi, ah. Everything is difficult. Masayon lang niyo pangitaan natong pamaagi nga masayon. Alright? Ang ato magtatampo karon adlaw si Kayla, 19 years old, wala niya gibutang iyang address. Ah, minyo ni siya, no? Sa iyo ba sa minyo nimo, Kayla? O na na siya usa ka anak. Ang kiniyang problema kay ang iyang anak nga kapinag 1 year and a half na di pa gyud kuno ka, ka kalitok, murog naay kanang language development issue, no? So ako lang yun ang sakto gyud untang mo tubag niya ni Kayla, mga pediatrician, no? Ako di man ko pediatrician, pero pag eskwela na ako College of Medicine, no, sa may subject nga pediatric, no? Pediatric na subject, so sa mga bata, no? Unang pangutana ni Kayla, wa man niya gibutang ang address, so wala sa tayo great karon, no? Kay gibalog taga diin ni si Kayla. Ako lang ang po na kung pwede mo butang niya yung address para may balumig. Taga diin ka, ug natay great lang dapitang natay kaila lang dapita sa inyo, no? So unang pangutana, tinuod ba nga ang bata nga dili makasuso sa inahan o wala na breastfeed masakiton ug late ang iyang development? Ah, may pagka tinuod pod, no? Kay the best milk kuno sa bata is the ma, kanang the best milk is the breast milk sa mama. So kay mao kuno nga ang tao kuno paimnon og gata sa baka, di man ta baka. Pero usahay lagi for some reasons ang milk production sa mama not adequate nga maka-supply sa demand sa baby. Labi nagkusog na mo didi, no? So naa siya ay ingnon ta contributing factor, nasa siya ay banding, psychological, nabitong maggakos-gakos ng mama baby ay nagpadidi kaysa ang mama nag-work, kunya ibilin lang sa yaya ang pag-take care sa baby, dako kay nagdiperensya, no, sa development sa bata. But there are of course some congenital problems nga mada pagkatao sa bata, no? Okay, sunod nga pangutana. Usa na ka tuig ug tunga ang among anak. Apan dili pag yun makalitok bisan mama ug papa na lang. Ug murag di makadungog kun sampiton, bungol ug amang kaha ning among anak. Akong pangutana, Kayla, imo ba nang gipakitag pediatrician ni imong anak, ha? Kay kini ba ang bata nga magtubo na ni siya mga immunizations, BCG, DPT, diphtheria, kanang kuan, mga initial dose, booster dose, kinahanglan may mga baby book, no, na mga ni baby book na nga to mga iro sa balay. How much more for the bata, no? Sa akong pangutana, og naa ba na close monitoring sa iyang pediatrician ang imong bata ug sakto ba ni siya sa mga immunization? Kay kinahanglan ba yan? Nabayay kanang mga bata nga dugay makasulti, no? Nay mga bata nga dugay makasulti, pero once nga makasulti na, medyo very talkative na pod, no? Napoy mga bata nga wa pay kuan, ingnon ta 1 year na nay mga ang ka, normally magod mga 1 year nga bata magsugod na nagsulti, mga several dozens of words na, mama, papa, didi, unsa, whatever. Mga 3 years old, maayo na kay na mo tabi, no, na mga mo, mo appeal nag singing contest nga 3 years old, no? So kining bata manggod, di man gin siya og ditso gyud sulti. Naman na gitawag na to og kanang babbling, no? Kining babbling usa din siya ka medical term nga ang sound sa baba, sa bata mura bitaw dili gud siya og sulti, mura basta kay naabalay sounds ba. Usually mo mo sugod ni siya mga 6 months ang edad sa bata, no, pataas. So unya ang kita pod usahay, bao naman na mo naman na experience na to ang musulti tas bata, magbinata pud ta, ay didi, nana, imbis kay mo mututoy, whatever mo yung tag, ang imbis kay nanay mo yung tag nana, dada, imbis kay tatay, whatever, no, mo mo tag mo mo appeal po pagka bata, istorya ta sa bata nga nagtubo. We call that crib talk, no? Kada bitong naa ang bata sa duya, kanang tawag ani, kanang crib ba, kanang iyang murag iyang tangkal-tangkal sa manok siya tawag na kuna kuna. Inano ko kay mulo kuna siya sa kuna ngayon mo siya insultihan, magbinata sa ka kay mao malagi na ang kitang mga dagko mo adjust man ta sa bata. So expected na ang magsugod nagsulti ang bata. Anay bubbling akong balikon kung mag 6 months na. Pero mga 1 year, kining imo, 1 year and a half, expected ni nga naa na unta. So, balikon ako akong statement na wala ko nga mas maayo ma-closely monitor ng iyang pagtubo sa usa ka pediatrician. Labi nag developmental pediatrician kung naay problema sa language, no? Na wala ko maghadlok nimo, pero we can roll out mga posibilidad kay namo ko mga pasyente ngon ani cases like ADHD, autism o naay mga, pero wala ko maingon nga naani siya ADHD or autism, ha. Hopefully wala. Ayaw lang ka worry na na kay ato lang i-roll out nga wala siya na, no? Kanang akong ipahingalan nga ADHD, autism ug uban pa mga language sa kwan kanang problem na sila, mga language the problem. Katulong pangutana, bata pa lang siya nagsige og kapangka ang iyang ulo. Posible kaha nga mauni ang hinungdan kung nganong late ang iyang development ug dili makadungog? Well, usa na, we cannot roll that out, no, nga naay mga head injury, posible maapektuhan pong iyang development, no? Nganong mapangka man sa iyang ulo. So careful lang kita kay very vulnerable ba ya. The first 4 years sa bata, very vulnerable ni sila sa mga head injury or mahulog sa kama o sa kuna or mao na maparok. Pero pero normally between 1 year to 1 year and a half nga mga edad sa mong bata, naa na gud na yung mga words nga masulti, no? So, musuggest lang ko ha, wa man pud ka magbutang sa imong address nga ipadala ni nimo og developmental pediatrician para ma-examine gyud, kay nako magtagna-tagna lang ko diri, wa sa gyud ko kita sa imong bata. Pero mao lang ni ako mga opinion lang, no? Sunod nga pangutana, asa man namo siya ipatan-aw? Okay, mao na imong sunod pangutana nga, doktor, nga kanang gamay lang unta among mabayran kay ang kita sa akong bana gamay ra gyud, igo ra among pang konsumo ug para sa gatas sa ug diaper sa among anak. Well, para gamay ra og mabayran, ato ni mo dalhan siya kaila sa usa ka government doctor, no, a government hospital, no? I'm happy nga kini nga present administration nato, especially sa province, nga gitagaan og priority sa atong bagong gobernador nga si Baricuatro ang mga district hospitals, no, nga naa na tay mga hired nga mga doctors, no? And I'm sure nga naa tay mga pediatrician nga na-assign karon sa respective or mga different provincial hospitals all over Cebu and district hospitals all over Cebu. Dili lang ta magsalig sa Vicente Sotto o sa Cebu Medical Center o dili mga dagkong private hospital sa Cebu City. Kay pwede naman ta og taga South ta, pwede ta dag Balamban, pwede tag Carcar, pwede tag Argao na may mga hospital diya, no? Ngadto sa Malabuyok na diha, Badian, naman yung mga ospital diha sa Danao. So pwede na nimo dalhon, wa wa ko kay balog taga diin ka para minus og gasto. Unya ayaw pagtuo nga minus og abilidad ning mga doktor na sa gobyerno kumpara sa mga pribado. Parehara na, parehara ka abilidad, parehara po ka gwapo o gwapa. Pagtuo nga minus og quality or kaning kahibalo ang mga doktor sa naa sa gobyerno nagtrabaho. Okay, so inaw kasabot ka sa akong i-explicar nimo, Kayla, ug ngadto sa libuan millions nga naminaw sa atong programa kini akong suliran. Once again, ako si Dr. Rene Obra. Thank you very much with Atty. Eileen Bathan nga may mutambag sa inyong mga legal nga mga problema sa inyong perme makanunayong pagpaminaw sa atong mga RMN program kay taas kay tag rating dinhi sa atong lugar.